Hello guys, mao ni ang view diri sa itaas sa Giwanon, Maribohok. Nakit-an manggod nako na ay kalsada paingon sa bukid. Although zigzag, sakaon kaayo, giswayan ako saka diri ra gyud ko sa tunga-tunga kutob. Although habog-habog na sad ni siya, naaman po'y tigmotor dito kay naamay nagpuyo sa taas. Anya niabot naman ko sa dead end, di nagyud ko kalahos, di naman kaagi ang motor. So dinhin akong dapita kutob, habog na gini kayo. Dire na to makita nga dili pa gyud congested ang Bohol kay gawa sa tagbilaran, puro green ra may atong makita. Naa sa mga lungsod-lungsod or town proper daghan ang kabalayan, pero inigawa sa lungsod puro green na pod, bukid-bukid na pod. Mao ni akong giingon nga zigzag nga agianan, rough road pa gyud. Naadnan na kagsakaan okay ra man, pero og kuratan ka labi na kay way ali, way harang, musipyat gyud pug kag kuan, hagbong gyud ka sa pangpang. Shout out dahil sa mga taga Maribohok, lalo na kay Sis Danica o kay Sis Maricel, o sa GT pod nila diha, o sa kinakusgan nga RG Baluka nga affiliated po diri sa Panglao. Kani nga kalsada paingonan ni Ogloon, nagsuroy-suroy ra ko ni hapit kog Punta Cruz, anya ako po ning subay-subay ning kalsada pasaka sa bukid ba. Ingon man sila na aday kalsada pasaka gyud sa bukid kay naamay NGCP ani, pero wala man ko katuod kung asa dapit agion. So dire lang ko ni saka, palapad lang kog drone, chill lang, suroy-suroy ginagmay. Please subscribe to my channel guys, and thank you for watching. Hope to see you on my next video. Kana sayon ra kay tan-awon, dali ra tan-awon, pero imo nang drive-on og motor nya rough road, anad lang gyud. I'm just wondering giun sa pagtaod or install ning mga poste or wire sa taas kay wala may kalsada. Wala mangguko ko saksi kakita og ga-install ngani sa taas sa bukid kay wala lagi agianan. Don't you buy me hands and I feed you my
Skip